Good day mga viewers. Karon I'll teach you unsaon pag remove sa RAM. So mao ni ang sud sa isa ka CPU. Okay, mao ni ang iyang mga parts. Kani ang iyang hard disk, SSD nga hard disk. Kani is the power button o ang power lead. So naran din siya located. Kani nga model is kuan MSI A68HM E33V2 yang model. So nya ang iyang processor kani o ang processor fan kani ang iyang heatsink kani ang RAM. So karon ang atong kuanon ang unsaon pag remove sa RAM. Okay, usually naaray switch aning kilid-kilid kani o kani yeah. So i-snap lang na siya. Snap kani sad snap. So dara nga lang ka simple ang pagtangtang sa RAM. So mao to. Thank you. Bye.